Inig pauli nimo agi ka diri. Buwahan magdungan na lang ta ha. Lahi. O unsa man? Unya, lahi ko na lang ni, ha? Unya day ka nang ayu-ayuhag abisi ha. Si John ba, si Mr. Smith kay buutan man siya. Ha? Sige. Magmat mo na. Magmat mo maayo. Ang lahi. Pakyawan na lang kita na. Hindi mo na naman kita kita. Ha? Sige. Balikan lang yung bayan ha. Bili na lang. Bili na lang. Bili na lang siya. Bisaya ba yan?